Kagahapon Marso 5, gipangunang ni Basilan Governor Jim Hataman Saliman ang pag-unveil sa official seal sa galing puok marker nga nahimutang sa Government Center sa Barangay Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Kahinumduman nga niadtong Nobyembre 22, 2022, nakadawat ang provincial government sa Basilan og galing puok award kan sa Malacañang isip pag-ila sa innovative practices sa kalinaw ug seguridad sa probinsya. Ang galing puok awards ginahatag sa mga lokal nga gobyerno nga usa sa mga kriteria mao ang partisipasyon sa katawhan, kabag-uhan, adaptation, resilience, sustainability ug efficiency sa paghatag og serbisyo. Magsilbi usab nga modelo sa ubang local government units ang mahatagan sa pasidungog. Kinahanglan nga adunay maayong pagdumala sa paghatag og mapuslanong estratehiya aron makapangita og mga bag-ong solusyon sa pagsulbad sa mga problema. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.